Hi mga kanongs. Ayan, adto dai mi sa balay Laparat karon kay magluto mi og sudan og gining maghatag pod mi og bugas. Yan, salamat di ay sa naghatag ani ma'am. Salamat kaayo. So tagagmay ra among giatag ma'am kay para sa sunod nana pod mi maluto nga sudan para sa ila. So, ayan mga kanongs, salamat kaayo ma'am. Mga kanongs, nanami sa balay ni Laparat. Mga matarat? Ano mga karat? Luya mo lagi. Luya man? Unsa karat? Sakit ipon. Sakit yang ipon. Nah, Ito to, para sa imo na to. rat, dawata rat ang bugas rat kay magdungag ta karon kay para Apa? makaon mo og bugas. Magluto tarong sudan. Napay hotdog og itlog. Ang sudan ya para mga unpod mo ba? Na, salamat ma'am. Salamat ma'am. Sakit imong ipon? Sakit ang ipon mga kanongs. Para sakit yang ipon mga kanongs. Okay, magluto ta karon para mawa ng sakit sa ipon. Diri mi magluto mga kanongs sa gawas kay murag nindot man ang panahon. Alahin. Haling nas dudo. Si Makmak nagkuan og hotdog. Kaon ta karon Bino. Kaon ka na be, hotdog. Kaon ka hotdog. Atin po, log. Itlog pod, itlog ug hotdog. Inarat, kay magluto ta. Parat makanong si sakitan og ngipon. Magluto mi og kuan makanong una og itlog. Kuan namo tortahon. Kaniritong itlog. Ano? Log. Itlog no? Kaon ka itlog? Kaon ka itlog be? Kaon ka itlog? Log. Luto na to ang kuan maganong itlog. Oh. Liga. Di? Di? Gabi din. Halaman. Ha? Halang. Kamot ha. Wow. Kaliha. Butang dito rat. Skin yummy. Yay! Lamit ni Rat ba, no? Be, panghunaw be. Hunaw. Kay para lami ang kuan kaon. Hunaw. Iya, pagpusik-pusik ka. Kaya itong banda mo. Dong. Kaon sa? Ikaw ra isa diri nagluget? Oo. Abi kabutan ba? Kuha ni ketchup mak. Ketchup lang. Ya, sasmin. No. Jasmine. Kabe. Chakbi. Ngaon mga kanongs. Kami dire sa balay Laparat nagkuan, nagluto mi og sudan. Para makakaon sila. Yan, salamat kaayo ma'am sa imuhang gihatag. Yan, God bless. Kain. Kalami sa hotdog oh. Na Jin, tuslo Jin, ketchup Jin. Gairat. Ang iro rat. Ang hotdog kanang putol ng hotdog. Hindi ko ra kay bugamay. Parat makanong sakitan og ngipon. Dire mo sakit ngipon? Pikas ang sa pikas imong ikaon.
Gikaon, ay palupay ka ng ngipon.